Yo! What's up mga parikoy? So mga parikoy, kita nyo ha? Manghatag tarog sa akong na-mention sa last video nga na-upload ha parikoy nga manghatag tag relief goods sa napiktuhan ng ining crisis na itong nasinatian karon. So mauna ni mga parikoy ang by the way mga parikoy, special mention sa nag-donate na to kwarta para makapalitan ni makapanghatag tag relief goods. And ang naghatag ani mga parikoy silang Mac.Bear morning ni pop up sa screen. Mac.Bear 23 and si Cradfall Pride. Konting background ni Mac.Bear mga parikoy. Daghan na siya natabangan no. Usa na siya ka OFW nga naa sa Canada nya, at the same time habi po niya ang magamag kanang video parikoy. YouTuber sa din siya pero gamay pa siya kanang subscriber lang. So in return siya pagkabutan parikoy pala ko subscribe sa iyang channel parikoy Mac.Bear 23 ug si Cradfall Pride. Og si Cradfall Pride day mga parikoy, napod ni siya sa asan siya? Napod ni siya sa gawas parikoy, nakalimot ko di ko sure kung California to or sa USA. Basta na siya sa gawas and di lahit ang mas Canada. Si Mac.Bear to nya kada si Cradfall mga parikoy, nihan niya siya sa ko ang before siya mo train pagka-reserve sa kanang US Army. Lagi US Army. Ngayon siya na hinaot nga mamonetize niya yung channel bitaw. Ay ang as of now yung subscriber wala pa kabot og 1,000 nya. Asamo ta sa watch hour. So mga parikoy hinaot abangan ninyo sila no na maabot ng ilang pangandoy nga mahimong usa ka YouTuber nga mamonetize nilang channel. So mga parikoy, I hope inyo sila tabangan in return sa ilang pagkabuot sa pagkabuotan nga tao. Donate jud sila kwarta para makadonate og relief goods dinhi sa patnungon ng tiki. So mga parikoy, taas na yung intro no. Mag-repack na to mga parikoy. Kay karon na to i-donate ron hapon or bangsa na oras sa din. So mga parikoy, mag-repack sa mga dali ron eh. Pas kay niya tanaw eh. Bale, ang sulod na naman parikoy, 2 kilong bugas, isa ka meatloaf, 2 ka sardinas, 2 ka noodles, isa ka Skyflex or Bravo, kape, kamay. Mga ang sulod sa relief goods na ito mga parikoy. Gamay ra tong funds pero sige lang, siguro mahatagang uban. Piliyo na lang nato ang nagkalisog mayo kay gamay ra tong mahatag ron mga 25 packs siguro. So thank you sa kayo Mac.Bear og si Cradfall Pride. Salamat kanya mga pre. One eternity later. So ayun mga parikoy, nahuman na taga ng repack. So ang makadawat ani ang unahan na to ang mga taong nagkalisod no. Especially patong taga dito ug diha si Lulupilay kay kirang asawa na asawa tiguang na uwi ni ati ma'am. Another si ko ano yan. O katong dito sa permi kaliguan ng parikoy ito ay 2 ka balay nga nga mag-uuma. Busnot gi? Agoy, di ka usulansang. Ay katong gisudan gi sa pangipaw nga sa bukin. Kaya parikoy pang distribute na nato. Unahan na to si ko. Masikaw, dinili na ka unan sa iro. So mga parikoy, gisabit na lang nato ang Tito Erlan no. Luoy pa na Tito Erlan kay siya rang usa na. Wasa na minyaging na. Wala. Ay asawa na patay. Ana day asawa na nabiyudo day siya niya. Simo to, yang anak tapos Manila so siya rang usa sa balay. Luoy ko ito na kay yan sudan kay Manggara. Tong last ng pag-ara ng utana ko. Unsa sudan ni Tito? Manggara daw luya. Mangga pa yung hilaw niya. Para isag kanon. Luoy no?
May gani. Swerte ta kay nakakaon tag tulo sa isa kadlaw. So kamo diha ay pag-usig-usig kanang sudan diha kanon kay swerte na lang gay mo na may makaon ang uban kani wala. Di ba? So let's go. Ato na patas lang balay. Andog ta masod mga pare kay basin nyag na iro mamaak. Kita pa hinoy mapaatag bay ko na ni sabis. Kalugay pala ni bataan ang ayog tapon. Lugay dyan nila. Sa kauna po nga te. Pag unahon ni baryo. Nana Ato agay basag naman. So what's up mga pare ko nata diri sub ano nagdatog duha ka pack. Layo man diri pare ko kanang termine mong kaliguan bitaw. Na duha ka balay diri nga medyo layo siya kung lakawon. Motor andal dol ra gud. Kuyaw man sila baboy mga pare ko. Mura magbaboy ihas. Ha? Uy, kuy. Ito mga pare ko, may tao. Uy, may anak pare ko. Bagong anak pala. Na ito dire mga pare ko. Hindi yan nagat. Ito na nga. Relief goods. May nagpapabigay lang. Galing sa kaibigan ko. Sige, paano na ako? Sa kaili ko para kay imong iatras malubong ra ang ligid sa bunbun. Diyan para kay bigyan natin diyan para kay kasi ano kailangan nila. Nung tao? Pinamigay ng kaibigan ko. Salamat gid. At Doro din salamat. Sige, ante. Mente. so mga pare kay ato na patas baryo kay natatagan katong kaban natong bata si Duning luoy kata sila. Magnuri sa bata kay isang kuwang sa Duning! Relief goods. Goods. Saan galing to? Sa kaibigan ko yung pinabigay lang. Pinagibigay sa'yo? Good. Ay, bakit makakinukuha niyo ko? Loko ka mo. Yes, ma'am. Nangagat. Thank you, Gid, ha? Sige. Sige. Hi sa vlog oh. Ay. Sa mana itong mga frontliners mga pare ko ay. Ay Bisaya. Sige.
So mga pare ko ay mauna lang ni last atong relief goods. So atong tagaan dire. Yung tagaan dire pero kay dire layo ni sila sa kon. Layo sa baryo, marag lisod ni sila makadawat sa mga relief goods kung amang gani panghatag sa baryo. Hindi na lang ako akyat, may ayam. Kuyawan ko pare ko yung dako ra bagay baba pare ko. Relief goods. Ay galing sa kaibigan ko, pinabigay lang sa mga tao dito. Sige Inong. Salamat ka. So mga parekoy, that's it for today's vlog. Ang uban mga parekoy, wala na video kay naglisod kog da. Dito na tapusan akong vlog mga parekoy. And magpasalamat sa Deko. Salamat ni Mac.Bear23 ug ni Cradful Pride. Sila ang nag-donate sa ato ag kwarta. Salamat kay Macbear.23 ug ni Cradful Pride. And guys, mamalihog na lang pod ko in return sa ilang pagkabuutan, sa pagkamanghatagon, sa pagkamati-nabangon. Malihog kog subscribe sa channel ni Mac.Bear23. Napasyagingon sa ko mga parekoy na magpa-raffle siya sa sapatos sa akong channel kung naadaw mo subscribe sa iha. So mga parekoy, tabangi kog subscribe sa iyang channel. Tang suportahan si Boss Mac.Bear23. Kanini ang nakita sa inyong screen o si Cradful Pride. Naman ito mga rekoy, palihog ko ka ng subscribe no. Magpa-raffle siya sa atong channel, mga branded shoes. Asyas gawas, so gikan pa sa gawas sa mga sapatos. Kamura maghapon makabenepisyo no. Kamura maghapon makadawat ang sapatos. So palihog lang ko subscribe sa iyang channel mga parekoy. So di rin tapusan na parekoy. And salamat sa support mga parekoy. Hindi ito pakiramdam mo tabang sa mga tao, no? Hindi ito pakiramdam mo parekoy. So, thank you. Hoy, dik, ay nagadik-adik. Ang duga makadaot, undang inagamit. Itungodan ang bisyo, ha? Daghang nabuang ug natigbak pa. Hey, hoy, dik, ay nagadik-adik. Ang duga makadaot, undang inagamit. Ginabuhi ay sayang,